Usa sa mga simbolo sa Independence Day mao ang atong Philippine National Flag. Nasayod ba mo kung unsay kahulugan sa mga elemento niini? Sa pagsuroy-suroy sa Sanser Pilipinas, Meaning, Courage. I'm sure, I'm not sure about blue. Blue stands for peace. Ang Philippine National Flag, kung ibutang sa flagpole, kinahanglan anaa sa ibabaw ang blue. Simbolo niini ang panahon sa kalinaw. Ang red meaning basta kanang batik. Bravery. Demokrasi. Pwede ra. I do not know. Ang sa red kay war. War. Samtang kung color red ang naa sa ibabaw, buot pasabot niini mao ang panahon sa kagubot. Kung ibutang pabarog ang bandera, kinahanglan ibutang sa right side ang color blue o sa left ang color red. Ang white triangle nagsimbolo sa Katipunan, ang grupo sa mga Pinoy nga misupak sa Spanish rule. Ang tulo ka golden star sulod sa white triangle nagrepresentar sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Samtang ang golden sun nagsimbolo sa demokrasya sa nasod. Ang walo ka rays niini nagrepresentar sa walo ka mga probinsyang nagkahiusa sa pagrebelde batok sa mga Spaniards: ang Manila, Cavite, Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija, Tarlac, Laguna ug Batangas. June 12. Adilay, may mga 12 man gud nga feel nako. Kana butang nakalimot mo. Ang Philippine Independence Day giproklama sa Estados Unidos niadtong July 4, 1946. Apan niadtong 1962, si kanhi President Diosdado Macapagal giusab ang petsa gikan sa July 4 ngadto sa June 12. Kini human mas gila ang unang independensya sa nasod niadtong June 12, 1898, diin mianunsyo og independence gikan sa Espanya si first Filipino President Emilio Aguinaldo. Alang sa inyong kasayuran, kini si Maris Puyo. Happy Independence Day, mga higala!